Leonor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflor's Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong na dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsong sa panglawas, usa kabahandi. Kagumkum nga panit sa lechon baboy o lechon belly, lechon nga ang imong kagutom o kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha, migo o miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinaagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangitaa lamang si Jaris Franz Abinuha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto o ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinuha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot, adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Gusto ka nga mosulid ang imong lawas o muslim ang imong body? Adto sa Nins Gym Pirmi to stay fit and healthy. Nins Gym ana nahimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Tanyag sab ang Nins Gym og weight training, core training, basketball conditioning, boxing training, Muay Thai ug Zumba. Ang Nins Gym gipanag-iya og giduma sa usa ka sport and fitness enthusiast nga si Aton Lura. Nins Gym Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lami ang pagkaon. Depende sa imong panginhanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe. O di ba katawagi sila si Jadisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa. Naa!
sa Janisa Mutia Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Janisa Mutia Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadesa Villamor Abinuha Mutia. Jadesa Mutia Event and Catering Services. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang mudawat sa ang Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Ilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 o sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair, ug diin mahupay ang imong mga kakapoy, ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Waves Spa naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Paghanduraw sa atong kagahapon, ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Hilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Hilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing menos 12 ka mga mayor sa lungsod sa Hilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza og Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon, nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongos noon nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga Hilongos noon. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Hilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon, nagagikan
si Arsobispo Cipriano Urgel nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo. Kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura kinsa matud pas kasaysayan puno sa potensyal nga mamahimong banggiitang leader unta sa lungsod Silongos. Apan subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura o posibleng kani nga malubong na lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao o ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos o kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litania sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nito mga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batan-ong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip og pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab ang kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar-top notcher banggiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe kundi mga tag-as o mga posisyon nga maghuptan sa katilingban. O ingon man ang kahalangdon estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. Og imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilongosnon sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao og ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tinang tanan mahitungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura mahimong dili nato masairan ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin dili lamang Hudyaka, Kalipay o Kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o inuman kasagmuyo. Niadtong 1951 giingon nga gilunopan ang Barangay Sentral Poblasyon o doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga nisuyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niadtong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilongosnon pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Hilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogario.
Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Saglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sawa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaugalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa Barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga Barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangaan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangaan nga Kaliwanan. Saglit ang maong pangaan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa Barangay Matapay. Saglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establishar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa Barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagmangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kasamtangan maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa Barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunong sa saktong pitsa sa kasaulugan sa santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang Barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunong man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa Barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa Barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa Barangay San Juan sa Pitsa 24 ug lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa Barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga ninimuyo sa Barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini.
Ang Barangay San Juan sa bakaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa Barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio o Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon Barangay San Juan sa lungsod Silongos kuyog sa mga banay nga Rinya o Rioma. Napili siya nga mayor sa lungsod Silongos niadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya ni sud sa kalibutan sa politika sa lungsod Silongos, naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagatan ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School kun banas kaniadto o viska sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit bata pa lamang siya, nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta, gumikan sa ang pag-ugmad sa banika, ang iyang namatan og buot, gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Milgaso, nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod Silongos. Ug pagkahuman, natudlo sab siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte. Sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Silongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Silongos ngadtong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, niyatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga buluko ng iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira pila ka adlaw human ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonardo Lamberti. Og sod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya dito sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. O diin, napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio, samaran sa iyang bitiis, human nga siya na igo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro. O nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac. Apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tino ang kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbis nga muli siya sa Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nakigubat hangtod nga natapos ang gira niyatong 1945. Gingon nga sa iyang pag-uli sa Barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapos sa panghaji nga gipahilungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wa gyud bisan gamayng balita sud sa kapin tuto ka tuig, human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira, nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. O diin, nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso nga municipal agriculturist sa lungsod Silongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpatili siya sa pagkamayor sa lungsod Silongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na
sa gisundan niya nga mayor sa lungsod Silongos nga si Mayor Reynaldo Naldo Villaflores. Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR dis merkado. Gimugna sab niya ang Municipal Planning and Development staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod sa Ilongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kayong gugma sa kabataan ug sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa, iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos noon. Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugto ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay children's park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Hilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga hapon ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongos nun. Mithi nga maoy gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga Hilongos nun. Kapitan Canuto Tutong Alcuino o mas naila sa iyang mga Hilongos nun nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga Hilongos nun nga nibarog nga amahan sa lungsod Silongos ug nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Canuto Tutong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos ug naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o ginahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan man usab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iya nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod ug giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo o papahigayon o mga klase. Diyay higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong luwak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diya sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong
At bang sa munisipyo sa lungsod Silongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School o sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Ilongos o kung unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gilagway nga usa ka makinadmanon o adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Ilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnon Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Ang Villeflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villeflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villeflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa naa sa Villeflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villeflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villeflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villeflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villeflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Janisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lamiang pagkaon. Depende sa imong panginahanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe. O di ba katawagi sila si Janisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o uban pa. Naa!
sa Janisa Mutia Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Janisa Mutia Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadesa Villamor Abinuha Mutia. Jadesa Mutia Event and Catering Services. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paborito nga putahe, grocery, aw ni ara diri ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tulo ka mga sanga nga tindahan nga sayon kay inyong tuoron sa lungsod sa Ilongos. Ana sila sa karnihan sa merkado publiko. Naasab sila sa Dan CV Alcuino, dool sa eskina sa Kanunay, ug sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal sa lungsod sa Ilongos. Samtang kompleto sab sa tanang paginhanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto na ta sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Gusto ka nga mosulid ang imong lawas o muslim ang imong body? Adto sa Nins Gym Pirmi to stay fit and healthy. Nins Gym ana nahimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Tanyag sab ang Nins Gym og weight training, core training, basketball conditioning, boxing training, Muay Thai ug Zumba. Ang Nins Gym gipanag-iya og giduma sa usa ka sport and fitness enthusiast nga si Aton Lura. Nins Gym Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulache Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Kagumkum nga panit sa lechon baboy og lechon belly, lechon nga ang imong kagutom og kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha migo og miga. Kunta ka na
Kuntaka na ang JR and 4K's Lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's Lechon. Ana nagbase sa Barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinaagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangita lamang si Jaris Franz Abinuha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto ug ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinuha Paulo. JR and 4K's Lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lama, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang mudawat sa Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Hilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 og sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa! Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM.
Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinileta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, ato na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious.
Force Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gina state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villa Force Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villa Force Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una ug ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villa Flores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villa Flores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villa Flores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 10:19. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Ay gala, kumusta? Og Bazong, good morning na po, Hilongos! Welcome! Sa lain sa tutupang uban sa Tolomanon, ang inyong Tolomanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Daot kung ikaw na makikilangga ko. Sangan sa gibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunaon yung pangabaga sa bahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan usab sa atong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung mas kalagad sa kahanginan. Agin sa amigo nga way paglupan. Agin sa amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makikdoyo kung binangga hangtot na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon na usap kay Susoy Lungoston ining adlaw mga ilang Sabado. Sana all sa bando. Adlang sa bando mga kaigsonan ko pizza utso na ay sa buwan sa Pebrero tuig 2025. Mahal kong Hilongos mo, ikaw ang akong Kamusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Ang hinauto nga nakamudya karos ka piskay, kadasig imang kamaya. Hindi ito mga nag-uban, mga higala sa Tolomanon. Ang inyong Tolomanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod.
Kamusta mo karong buntaga? Perti inita na po mga higalas atong palibot, no? Nalagay itong gingon nga, di gyud matag-ad kay sunan kini ang lakat sa panahon. Okay, karon awa na. Amadyo nyo onron ipanglaba. Maadyo ron ipanglaba. Pero kay pa ha, hinahinadya na kuso-kuso diya ha. Hinahinadya ito na kuso-kuso kasi mga gisi na hinoon na. Sa mga nang lingko diha karon silang tagsagsa ka mga trono. Ay, hinahinay mo na kuso-kuso. Oy, good morning sa mga nagtanaw karon sa tong Facebook Live kay suonan ko. Why pabor-pabor to unahon ni mga igalahang agaw. Kuya Gigi Cubio. Good morning na Kuya Gigi. Good morning kuno sa tanang mga Hilongos nun o sa tanang mga taga Barangay San Juan. Gato makagilang administrador sa lungsod sa Ilongos. Wailain si Attorney Limuel John Nervis. Nagsot ang usap nato ron ng mga higalang ato administrador ha. Pag tinunaw mo diha kay naay mga dagong tan-tanaw nato ron. Ato mo saga-saga. Engineer Junilo Baer, ay masuk good morning yung dapre. Tapos si Roberto Aquino ha, namadlaw na alas 10 na oy. Astilan. Nasi Idol Dudes Madiha. Dudes. Si Tia Alma Cobio. Human namin ang laba, boss. Oy, maadyo mo diha. Oy, sa mga taga-Pantalan. Maadyo, good morning sa barangay Western Poblacion. Di kanto ni Ma'am Vivian Labidis. Lanog kuno kayo ang 93.5 Marin FM sa Pantalan sa Lungsod Silongos. Oy, salamat kayo ha. Niabot ba kayo? Oy, ang The Undisputed former councilor sa Lungsod sa Ilongos, kani Konsehal Cristoto Boyong. Daghang magtanaw ron, no? Nasi ay daghang kuan, daghang mga nagsunod karon sa tulumanon. Lala, good morning to tanan. Ma'am Silvia Villahermosa Ogario. Good morning, ma'am. Good morning po diha ni Sir Joy Ogario. Sa kinakosgan Idol Cap Manoy Richard Benedict, Cap Manoy Rick Villahermosa Ogario. Tapos agaw Macdel Utrira. Si Ma'am Alma Dator. Good morning ni mo diha, Ma'am Alma. Be, ato sang lilion pagbalik mga higala ha, ang atong mga kahitungod sa kasaysayan kay history man ta basta mado. Aron nga di ta malimot ba, no? Ini mga higalang mga kagahapon atong paklion pagbalik ang mga layang dahon sa kagahapon. Di po tayo ni matawag mga higalang tinapulan, no? Kay ako rin manghihapon eh. Di po tingali no tawag tinapulan. Oy, ako rin kung gapon eh sa madungong ko. Ang labot sa kasaysayan nga kini ang inyong bati karong taon. Kining kasaysayan mga higala sa Barangay Sentral, Barangay San Juan, wa ni pabor-pabor ha.
Wala pabor-pabor. Barangay San Juan, Barangay Central, Barangay San Juan, kinabuhi ni Kanhi Mayor Marcial Cubio. Wala mo ni pabor-pabor. Og ni Kapitan Canoto Alquino. Kanan-kanan, no? Kanan-kanan nga mga kuan, mahitungod sa kagahapon, ato lang mga hagalag madungog, ha? Dili sa atong pag-uban sa Tulumanon, ang iyong Tulumanon nga hilongos atong lungsod. Ato ning gituyo kay, ni paghando mga higala sa mga tao ba, nga Nicolet sila pangaan sa kasaysayan sa atong mahal nga lungsod. Kay, mo lagi ni, di ta boto mga higala nga, malubong na lang taon sa kalimot, no? Labi na sa mga bagong henerasyon nga wa na yung taon makasubay sa mga nangagi sa atong lungsod. So, agig sa paghatag importansya sa ilang mga nahimo, ato mga higala nga labason ang ilang mga ligasiya nga gibilin sa lungsod sa Hilongos. Hala, atong pamation mga higala ang mga Hilongos nung mithi. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Hilongos, Barangay Central Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Hilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Central Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Central Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing minus 12 ka mga mayor sa lungsod sa Hilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alquino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Central Poblasyon, nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongos noon nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alquino o daghan pang mga bansagon nga tinamod o tinahod sa mga Hilongos noon. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Hilongos, dinhiusab sa Barangay Central Poblasyon, nagagikan si Arsobispo Cipriano Urgel, nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura, kinsa matud pas kasaysayan, puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod sa Hilongos. Apan, subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga Hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura o posibleng kani nga malubong na lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao o ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos o kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Central Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nito mao nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batan-ong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana,
nga mao ang usa sa labing lantip og pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa Dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay. Mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bartap na chair bagiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang makauban dito sa Dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe kundi mga tag-as o mga posisyon nga ipaghuptan sa katilingban. Ug ingon man ang kahalangdon estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa Dakbayan Sugbo. Ug imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilungosnon sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kun bukot-bukot lamang kini nga pagkatao ug ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tinang tanan mahitungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura mahimong dili nato masairan ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin dili lamang Hudyaka, Kalipay o Kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o ginuman kasagmuyo. Nyatong 1951, giingon nga gilunopan ang Barangay Sentral Poblasyon o dool sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga isuyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niyatong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilungosnon pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Ilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa nahipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang pangungo sa mga liga ng mga barangay mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogaryo. Hilungosnong Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa nahipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og Sityo Kaliwanan. Singlit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang Sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Nyatong 1919 human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa Sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaugalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa Barangay Matapay. Sigon pa sa record yadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tao ang nanaymoyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga Barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilongos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto Sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay.
Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga kaliwanan. Sanglit, ang maong pangan nga kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establishar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sitio Kaliwanan mapuno sa mga ligo dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpanon padung sa dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagbangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang padrikura sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunong sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natulong man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 ug lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimoyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa bakaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio ug Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon barangay San Juan sa lungsod Silongos kuyog sa mga banay nga Rinya ug Riuma. Napili siya nga mayor sa lungsod Silongos niadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya ni suod sa kalibutan sa politika sa lungsod Silongos naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagutан ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School Kunbanas kaniadto o Visca sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit bata pa lamang siya nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta gumikan sa ang pag-ugmad sa banika ang iyang namatan og buot gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Milgaso nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod Silongos ug pagkahuman natudlo sad siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte.
sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngatong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, niyatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga bulukon ang iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira pila ka adlaw human ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonardo Lamberti. Og sod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya dito sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. Og diin napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio samaran sa iyang bitiis, human nga siya naigo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro. Og nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac. Apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tinong kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbis nga muuli siya sa barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nagigubat hangtod nga natapos ang gira niyatong 1945. Gingon nga sa iyang pag-uli sa barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapos sa pangadji nga gipahinungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wa gyud bisan gamayng balita sod sa kapin tuto ka tuig, human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira, nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. Og diin nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpatili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na sa gisundan niya nga mayor sa lungsod sa Ilongos nga si Mayor Reynaldo Naldo Villaflores. Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR dis merkado. Ngimugna sab niya ang Municipal Planning and Development Staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod sa Ilongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kayong gugma sa kabataan ug sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa, iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos noon. Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugto ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay children's park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Ilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga Hapon ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongos nun.
mithi nga mao'y gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga hilongos nun. Kapitan Canoto Tutong Alcuino, o mas naila sa iyang mga hilongos nun nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga hilongos nun nga nibarog nga amahan sa lungsod Silongos og nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod Silongos. Si Canoto Tutong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod Silongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o ginahod sa lungsod Silongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod Silongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod Silongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Silongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan manusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iya nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod o giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Silongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong atbang sa munisipyo sa lungsod sa Silongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Silongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang gabaldon building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School og sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos og kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gihulagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Tutong Alcuino sa lungsod sa Hilongos.
Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Kanoto Tutong Alcuino sa katilingbang hilungos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy og sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod Silongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Inyong nabati mga kaigsonan ang hilungosnong miti, ang atong pagbalik lantaw sa mga panghitabo o mga personahe nga nakahatag o akong tampo sa atong mahal nga lungsod sa Ilongos sa nakalabay nga panahon. Alas 10:53 na. Nga, di ta maglangay mga kaigsona, no? Arita sa itong, di mo kutay suwat tampo nga, gipanangat dire. Ambot ba o ganong anhik, apil-apilon mo tayo nilang kraki? Arita na ini mga dughang samukan. Mga hagaw sa dughang samukan. Dear Papa Nats, aging pagtuman sa sogo sa maayong pamatasan, tuguti nga akong ipadayag ang akong pagpangayo o mayong adlaw kaninyong tanan. Taguan lamang ko papanad sa pangan nga Takyo. 92 na ako panuegon. Gabihan na ini. Kaya kabiling ulit tao o putli. Lumulupyo sa sityo Hanlod, Iskina, Porok, Sakaon. Sura pa ilo, grabe. Osako pamanad sa mga benepasyaryo sa AKAP, membro po ko ng AX, napugos card o sa MAEP. Waiting list po ko pamanad sa Tupad. O niya kay hapit naman ko mag o sa gatos. Aw, hapit ako mo dawat sa Centenarian pamanad. Apan masukad papanads sa akong pagkabata. Diha nagtutaon ko na ni Moyo sa amo. O gani, wa ko matapos akong pagtungha. Ang akong nahuman papanads, half day region town sa grade 1. Kaya ingon mas tatay niya to nga, way na dato anak eskwela dong. Pagpodzo diha Takyo, way bangko nga mudawat sa deposito nga grado. Tinugang pa ni tatay nga di po ko na ika prinda ang imong grado sa bisan unsa nga ahensya. Mao nga nagpuyo ito ko malinawon. Nagtikat ko sa among yuta. O naghinahina sa pagpanagisikay hangtod na nidako ko papanad. Imanso ko ni tatay sa pagpano. Kani sa dihang wa na tatay, daghan akong mga bagong teknik nga nahibawan. Pwede ba dito mano dahil papanad bisag adlawan? Magbuot na mong mano ko kadlawan. Pero niabot yun papanads ang panahon nga mupitik na ang kasing-kasing sa tao sa gugma.
Og usa ka adlaw niya na samtang nano ko alas 3 hapon. Eksakto papanads alas 3:28 kahaponon. Adlaw katong Martes 1946 dugad sa ini. Nakita ko ang sabay nga unang nakapapitik sa akong kasing-kasing papanads. Samtang nano ko, dito po siya sa usa ka bahin sa asalog ng laba. Di kayo kato mahimong malimtan. Ang maong adlaw kay mo pagani ang paggiti papanad sa pagbati sa akong dughan. Apa sa tumang kasayon papanad. Daw sa gihanukan ko sa langit o sa yuta. Sa binuhat nga na una nakapapitig sa akong kasing-kasing papanad. Pagkanay pag-ingon lang ako papanad sa itong babae o hi. Ang iyang tubag papanad. Suwayig dool takyo aron nga akong ihapos na munin akong alho. Dayong bunlot sa alho papanad nga yung kanak ang postis liiko. Wala kang istorya. Nisirit na yung taong ko eh. Laliman ka mag-unog, mahapsan ka ng alho ngayon ko na kag-postis liye ko. Ikaw pa panas, ganahan ka mahapsag alho. Pag mo pila-pila yung kalagi takiwa ka oy. Sukad niya at tumapanas hangtod karon. Niabot na og 63 ka mga babae ang akong gisoyan sa pagpanguyap. Kaloos Ginoo, wag bisag usang hapit. Wag ko mo aging thrilling babanats. Hay, pagani ako isulti nila. Ang ilang ibaos na ho, no? Pamalikas. Dayon, ipakita ng ilang mga bilogha. Ang alusong. O kining goodbye haro. Nga naas karigara. Yan yung usawa pa na si grabe yun. Nadagyog munyika papanasog dagom. Karon pa panas doon na sa babae nga nakapitig sa kasing-kasing. Ika 64 na ni siya. Usay akong buhaton papanats. Pumunta mailiw kung silang gusto. Membro mong akap. Nako ng AX. Card, maip. Unya, waiting list po gustopad. Nabag yung maabot nga dawatonon panar sa centenarian. Nabag ko pensyon sa senior citizen. Sorry lang ipangita, papanad. Nga nang inyo ninion malamang taong kus kapalaran. 92 anyos na kapapanad pero wapas ito ako katilawang tao. Magkasuway lamang kong kilig papanad kung mangihigo. In town, patilawa ako yung kalipay o himaya ining kalibutan na, oy! Kung saya akong buhaton papanad, imong magtatampo takyo.
Samukang Auto ang Mga suwat. suliran sa tumukay suunan nga dili nila mapasan nga sila ra. Apan ang akong pangutana, nganong apil-apilon pupuning taon ta nila? Unsa ba intay sa nga nahimo ta? Sandughang Samukang Kasi katambak yun yung takyo ninyo ay. Bida no. 92 na, no? Kiligon lamang siya mga hagalag mangihi. Balamor, no? Taon. Tambagin rin, no? Sani, adaw na lang ang tambagin, no? Kay maura gihapon, mulaban ra gihapon na lisara na sa may muna sa radyo. Kas-kas nagtambagan na niya. Iso ko naman nagaskas nagtambag. Paita. Naitakya, noy. Og hain ka magani ron himutang, noy. Diha ra ka, noy. Oy, wala ikong panahon. Natay laing suwat diri tampo. Apan sa adlaw nitong Biyernes di basahon. Ay timing ba Valentine's, no? Usan ni ka babae ang nagpada bangayan sa iyang suwat suliran nga taon-taon dito naghuom sa iyang kalamhan. Oh. Ang iyang pangan doon si kaliwat og insik og Vietnamese. Oh. Nindot si pangan Bia An. Ya, yang mama kuan man pinangkag insik si Bia An si. Nakabana ang iyang mama og Vietnamese. Ang apelyido Gilang. Si Bia An si Gilang. Mga weirdo man ito mga tigtampo. Biyaan si Gilang. Haigon. O sanay Roberto Aquino, si Brad Pitt pala ang patambaga. Labaw pa ito tambaganan. Labaw pa ito tambaganan. Oh, sa adlaw na ng Biyernes basahon niya sa tampo. Kaya ba ipataban nga 20 pesos? Oh, kay matod pa niya patuan sa kunong luha. Isura ini mo tawhan na mo na magdaghan. Listen. Lala, inday biyaan si Gilang. Di lagtawan ko si dili ko isumpay. Si nya Gilang. Sa adlaw na ng Biyernes day ha. Day, steady ka lang day. Adlaw Biyernes ni. Kaya wala tayo igo nga panahon sa pabrag-uban mga gala sa tutulamanon nga Hilongos atong lungsod Saturday edition. Ala, ito sa Martes pohon. Magdongog ta, magdoyog ta. Eh, di salida na po naman sa Omega si Glinbal. Salida po, no? Orang nga ito, nakukusual ka no si orang na plata ng barko. Ay, tari mo, Inday Glinbal. Orang ito na plata ng barko, eh. Sige, nagabagot mo. Ora tong korek.
Maniha. O, tayo ikaw panahon ay. Hala, ato na sila. Sangal, mga Yaskitibok, ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangal, sa Tupinanggaon, manggiunaon yung pangabaga sa bahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa atong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo po kalagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga bungoton, Najib Monteracobio man ang militog buingon. Ang katarong o kagangayan, magkabiling idlas, kana kung dili pangitaon sa katawan. Adto na Minoy! Salamat sa pagtubay, adto na sila. Madyo good morning Ilongos, Soray! Hilongos, atong lungsod.